Mga minahal ko ni Jesucristo, mga igsuon, sa hanay sa kalibutan, dali ra gyud tang maka-appreciate sa mga dagkong butang nga nahimo sa atong isikatawo. Mo bitaw kinsa may dali ma-acknowledge, kinsa may dali mapasalamatan katupong mga dagkong nabuhat o dagkong gipanghatag. Mao man na sa hulagway sa kalibutan. Pero maminaw ta sa Ebanghelyo karon, sambingay sa liso sa mustasa, gitagaan kita sa itong Ginoong Jesucristo usa ka pagtulunan nga ang pagtubo, paglambo o paglipang sa gingharian sa Dios na magsugod sa gagmay mga buhat. Gagmay nga mga butang nga gisama gitandi sa gamay kaayong liso sa mustasa, mustard seed, nga sa panahon ni Jesus, mao ang pinakagamay nga liso atong panahon. Everything begins in small things. Ginagmay. Bisan ang ginagmay nato mga buhat, dako na ng tampo nato aron makatukod o matukod ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan nga mahuman dito sa kahipitan niya dito sa langit. Mao ni usahay ang sipyat sa tao. Kay dinhi sa hanay hulagway sa kalibutan, ang atong ma-appreciate kadto ra mga dagko. Tanawag na mga dagkong kalihukan bitaw, di ba? Ang mga dagkong kalihukan. Kinsa may kanunay ma-announce sa pare o sa mga kadakuan sa simbahan. Kadto mga dagko o ihatag nga major sponsors. Pasalamatan na to si Kuan, ihatag na to 100,000. Pasalamatan na to si Kuan, kamo sponsor sa atong kitiring karon. Pasalamatan na to si ang pamilya ni Kuan kay maoy hinghatag sa stipend sa mga pari worth 200,000. Kanunay na to ng madungog. Di man po nadautan. Pero sa makadaghang higayon o sa naglahi nga paagi, ang gingharian sa Dios natukod diha sa mga ginagmay. Maria God, di ba? Malipay man tao, dagko kayo na mga manghatag na tugdag ko nga donation sa parokya. Malipay ta ana. Pero usahay di ta ka-appreciate nga kanang inyong 20-20 kada adlaw, kanang inyong 10 kada adlaw nga ihog sa sibot, mo ni nakapabuhi sa parokya o sa simbahan. Ngano man, ginagmay pero kanunay. Pag-unsa man ang dako kayong hatag kausara sa 5 ka tuig. Di ba mo ni pasabot ani liso sambingay sa liso sa mustasa. Sa hanay sa kalibutan, we need to appreciate little things. We need to appreciate small good things done with great love. Natanawa o. Una ay usa ka tawo nga mag-successful. Na yung sa katao nga mahimong abogado, nakapasar sa board exam sa architecture, ang bago para mang-release, o na ay bagong napali. Usahay, inipasalamat na to. Kisa may pasalamatan. Ang mga dagko nga benefactors, ang ihatag sa gagilak-ilak nga sinina sa pari, ang ihatag sa dako nga kalis. Wa mapasalamati itong mga ginagmay nga mga tabang gikan sa mga tao nga nakatampo aron mapari ni tawhana. Wa magpasalamati itong mga pobre nga magtiayon nga gipuy-an aning paria sa panahon nga siya seminarista o regency pa. Wa na mapasalamati. Kaya kinsa may kanunay nga pasalamatan kadto namang mga major sponsors. Ang ginagmay nato nga mga buhat, tampo nato na alang sa katukuran sa kingharian sa Dios. Kung ang giingon ni Jesus dinhi, ang binhi miturok o mitubo sa paagi, nga wa na to mahibaw murag liso. Nga gigamay kaayong mga butang, pero nanagko kini. Mga ayaw kayo kahadlok pagbuhat o ginagmay. Ngayon, the Father, wa mo ko'y samay akong mahatag, nga di man ko dahato. Samay akong matampo sa parokya, nga dyan mo man ko'y sapi. Daghan kay tagi katabang aron
magmalampuson ang usa ka liho o ang usa ka buhat basta kay ipun-an nato kini paghigugma. Muni small things done with great love. Daghang mga dagkong butang nga gihatag pero wahi gugma. Kaninyong pagsimba kada adlaw, gatuo mo og kaninyong pagsimba kada adlaw jamunay merito. Naanay dako nga impact. Dako ka nagikatampo aron kamo makasaksi sa tinuod nga gugma sa Dios nga inyong nabati diha sa inyong kinabuhi. Mabitaw nga kamo kada adlaw mo manimbang nga hinimbahon man mo dinhi. Padayon mo. Bisag way appreciate ninyo nga nanimba mo kada adlaw, wa jamoy daig ninyo, wa jamoy naka-recognize sa inyong pagmatag sa Dios. Padayon. Giihap sa Ginoo ang maong mga buhat. Gitan-aw sa Dios ang ginagmay nato mga buhat. Ang pagpahid nato sa mga tai o ihi sa itong mga ginikanan na tiguang o masakiton sa bahay, tampo na nato aron makakita ang ubang tao na tinuod ining gugma sa anak ngadto sa ginikanan. Ang paghimo nato sa itong idadawad ng gibuhaton sa panimay, pagpatutoy ninyo sa inyong mga anak nga gagmay, sa inyong bata, paghatod ninyo sa eskwelahan, pagkuha nila, ang pagtrapo ninyo sa singot sa inyong banang gigikan naman dahil ginagmay raman yung buhatan. Pero dako na nagtampo alang sa katukuran sa gingarian sa Diyos. Pagpakaon ninyo sa mga gigutom, paghatag ninyo limos sa mga muduol na ito, gagmay raman yung butanga, pero dako na ni og impact ngadto sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios natugod diha sa ginagmay mga buhat nga atong gihimo diha sa paghigugma nato sa Ginoo ug sa atong isig kaingon. Hinaot pa unta.